Kung gihangyo Sir Eric nga, kung pwede, wa lang sa importante kayong mga lakaw or mga importante kayong mga appointments every Monday, among isummarize ako gisang pakuyogon, ari man kita makaton. Neutral o niya, well explained ang pagpasabot niya nato. So, mahimo lang ang sugod, Sir Eric. Sir, padayon to, sir. Ang, atong balikan ang kaning giingong lalisa nila o niya 20 kinahanglan yun nga bisag dili makabutar or kadtong naa sa plenaryo bisag mo abstain considered na nga no ang iyang vote to impeach the Vice President. Lisod ng ilang buhaton nga dakpo nila ilang i-detain ang mga senador. Dili man na angayan, no? Pero ang punto mao ni kung ilang i-detain, dili nila paatinon, at the end of the day, the practice is, and even in the United States, if the senator is absent, it is counted as not guilty. If the senator attends and votes abstain, it is counted as not guilty. Pareho ra na Absent or abstain. pareho ra na kaoka sa kanaganing sa kuan kanang moingon kag is the charge is he guilty or not guilty kana bang sa Arraignment. bantay ka Yeah. nay mo ingon your honor our pronouncement is not guilty di ba napoy uban nga dili mo Dili mo tingog. mutingog. I-consider not guilty. Sige, Yeah. karon kasabot na mo. Yeah. I-consider not guilty. Because to say that a person is guilty, it has to be a positive action. Makita gyud nga kulang na itudlo nimo, itudlo kisa may guilty kana siya. Because you are going to deprive him of his life, liberty and property, in this case his political mandate. Assuming, sir, ha? Balik ko na ko. Kani, mga interesting point na sa target ron, sir. Ang imong mga pagpasabot, pirte yun na kuag ikatabang nako og sa mga tigpaminaw. Pero, as to, kaning giingon ba nga, na posibleng mubalitok because nakita niya ang ebidensya. Pero, ang impeachment, sir, numbers game gihapon. Of course, it's always been a numbers game. Muna, iniingon lagi ko, kaning kaoka, kanang numero importante kay na para di ta mo gamit og bato maglabayan ay tagbato o mo gamit tag punyal o mo gamit tag pusil because we are a civil society under laws. We have a constitution. So that's why ang akong punto, let this impeachment unite the nation. That is the most important objective in an election, in an impeachment. Basig kalimuta sa atong ang atong unsay atong gisugal din hiya. This is not about Sara Duterte. This is not about Digong. This is not about DDS. This is not about Ferdinand Marcos Jr. So ngano man sa atong batakang balaod 2/3, sa una 3/4. Ngaman 2/3 man kaoka. Kay para for example, kita kaoka. Organisado tang mga senador. Okay? Natay partido. Natay gipangayo sa presidente, wala gihatag. Palitan lang, wala gihatag. Sa may buhaton nato. Pangitaan ni natong bigay ato ning Karon nakas budgeting. dili lang budgeting. Let's impeach this president because di man siya mo sugot. We are weaponizing, muna ng termino, we are also weaponizing the impeachment process. Nga pwede natong hadlokon hasta ang presidente kay ato mong gitanaw din si VP Sara lang. No. The number nga kanang 2/3 nanay pasabot in order to protect institutions, the stability of institutions, that it is not weaponized, it is not politicized. Sabot ka. Yeah. So pwede na may tabo kita. Natagi pa ngayon sa presidente, panlitan, 10 years from now, or 20 years, 50 years from now. Organisado ta, armado tang grupo kay mga warlord ta. Mayingon tag natay pangayoon sa presidente, di man ihatag. Di masugot. Ato ni impeach nakabuhat sa ginang kalpasan, ato ni siyang impeach. Diba? Now, kani sir, ingin aning sitwasyon karon nga dunay giingon sa mga habig sa prosecution nga enough na nila. Kon gi-assume nila daan nga og dili gud ma-impeach, enough na nila nga mapakita ang ebidensya sa mga binuhatan ni Vice President Sara una katong Mary Grace Piatos nga Intel funds nga 125 million iabot og 612 apel na to sa DepEd. Sir, kana ba makakumbinsi sa mga senador o sa katawan, not only the senator judges, kita, makakumbinsi tang tungod lang niya anang Mary Grace Piatos nga 125 million or 612 imong i-compare atong
malita-malitang ilang iban-aban ang abot og trilyon. Ang gitanaw magud sa yanong katawhan is ngaman katong kang panlitan, katong impeachment kang Ferdinand Bongbong Marcos, wala man nahitabo. Wa may nahitabo. Di ba? There was an impeachment. Yes. Dali ang pagkawala. Una, hawa ko ni ingon nga sayop o sakto ha. Klaro, hawa ko ingon sayop o sakto. Pero ang tao, di gyud mo pwedeng pugnan nga maghuna-una nga man katong inadto, wa man na Lagi. padayon. One. Number two, wala ko ni ingon yung guilty or unsa ha, wa ko gipasabtan ani. Ngaman katong kaso ni Speaker Martin Romualdez, wa may nitabo. Okay? Number three, ngaman di na lang nato simple huning issue sa kuan sa flood control. Kung seryoso gyud ang gobyerno, prangka-storya, prangka-prangka ta. Kung seryoso ang gobyerno nga apasonin tanang mga kawatan, buhatang state witness tanang kontraktor. Because The best. because they are not the most guilty. Kinsa may the most guilty? Kinsa may ni pirma sa approval. Funder. Kinsa may ni pirma? Dili ang funder. Kinsa mo approve? Ang congressman, ang senador. So they are the most guilty. The contractors are not the most guilty. Therefore, kung imog yung apason, kung kinsa gyud naas likod ani, make the contractors state witnesses. Sus. Nga man di ba na nila buhaton? Kamo na mo sabot. Dunay mga kabalaka, sir. Akong iside bit niya, gamay lang. Kaning kabahin sa flood control. Kaning impeachment trial ni Vice President Sara, karong hapon sugdan, makapawa ko no. Yeah. Ikopya po ng US na kay 2 o'clock man sa US. Pero mausap daw. After sa zona ni BBM. Okay. Ang scheduling Pero nila. angay na 2 o'clock because sa US, morning is dedicated to ordinary legislation, committee hearings, oversight functions, office staff, and then usually impeachment is 2 o'clock. 2 o'clock. They follow a dual track. Legislation in the morning and then impeachment in the afternoon. So, sir, ingon sila nga, mao kuno ni makapawa, makapatay sa init kaing issue sa flood control. Kaning impeachment. Unsay imong pagtanaw na kipitin daghana gid diri mo ingon nga gipatay. Ikaw media man ka, kasabot man ka anang usaw man nato pagpatay aning Yes, headlines. yes. The only way to kill a headline is another headline. Yes. Mao na siya. Mao na siya. Sakto. Murag mo ni ginabag-an mo nang ako og imong ipasabot diri nga kani kuan mabuhi magha gihapon ang issue in parallel sa impeachment trial ang kaning flood control. Kuan kanay depende nato. Depende sa katawhan, depende sa mga commentators, depende sa mga ang problema magod no sa nabantayan nabatyagan ako dito sa Manila. Palitan ni Kaoka no. Kani sa ako Kaoka mangutana klaro. Okay, mailan nimo nga nagbuhat siya sa iyang trabaho. Ang iyang pamulitika personal na niya. Nasa butuhan kabalo ko. Ako sa nasa ko'y butuhan. Pero dili na ko iduso ninyo. Dili na ko kay murag ihanay ba. Ang nahitabo sa Manila kay matay gihanay naman. Murag iklaro naman gyud nila nga mo ni ilang baruganan nga mao ni nga kung madunggan ang ngalanan na guilty dayon. Murag ginana ba? Kay murag gi-preempt ang judgment. Murag giung-ung nila ba? Giung-ung nila nga basta kana siya guilty gyud na siya dili pwede. Kung kuan ka, kung commentator sige, okay. Pero kung host ka mo, interview ka, kuan ipatasan ba kay para di kay klaro ba? Sir, US Congress, balik ta. Kay kaning atong constitution kung balikon bisag ang preamble murag atong gikopya word for word. Kanang introduction ba? Mo sabot. Sir, ang sa Amerika, kinahanglan ba yun nga ang presiding officer abogado or not necessarily abogado siya? Salamat kuan Kaoka. Kay karong hapon mo man lalisan tingali. Kaning dili na ang lalisan na nakabahin aning 16. Kanay imong gipangutana, kaning terminuhan wala ni nigawa sa Manila. So akong ihatag nimo, akong ihatag sa atong mga kauban dinhi sa Visayas ug Mindanao. The word is preferable. Preferable. Pasabutan ng preferable. Abogado yun. Mas maayong abogado. Naman gani mas maayo sa abogado. Unsa man ang mas maayo sa abogado? Practicing lawyer. Pero dili man na mao. So unsa may pasabot sa preferable? Pwedeng abogado, pwede sang dili. Mora na ipasabot ana. Sir, ang tan-aw sa katawhan, Sir Eric, mas bintaha yun ang lawyer. Labi Kay- nag-practicing lawyer. Yes, kay Oh, trial litigation. man Okay. So, ang gigitanaw Dili ni ordinary legislator, kundi trial ni. You know, the presiding officer has to rule on objections, admissibility, materiality, competency of the evidence.
you know, if you take that in law school, that's one semester. There's even one subject there nga, kuan, 2 weeks imong estudyuhan. Dili na kuan. So imo nang dali-dali on. So ang akong nadunggan ang gibuhat dito kay murag na kani si SP Sherwin Gatchalian kay mo presiding officer. Yeah. Murag mo nang ligawas na yung statement kagapon. Ang mahitabo ana, gihatagan na sila script. Pag-abot aning klaseng punto nga objection or inaning klaseng appreciation of evidence, naa siya jurisprudence na siyang atubangan. Stang sura po na sir. Iya lang nang ikot. Dili siya Iya lang nang ikot. Muna gibuhat sa kuan, muna appeal sa end training. Muna ako nadunggan ha. Mugamit ka ana sir kadyo sir ha, ug mugamit kag script na ay lain na pong follow-up question. Wala sa script. Mao na siya. Lisura. Pero naman sa siya kaning mga angay, I would like to think na siya mga amicus curiae or yes. Gitawag sa Congress, sa US Congress parliamentarian. Nga pwede niyang pangutanon nga muni na. Bastang kuntihan mo samot kalangay sir. Well, ang problema magurani kuan kaoka. Gibutar nila as SP si Sherwin Gatchalian. Karon nga makita sila nga naay giung-ung nga impeachment, pwede bang dili na lang ikaw? Lain na lang mo. Sir, gibastos ba? Kaduha gibastos. Sa mga previous nga impeachment impeachment trials, katong mga nagay Andres Bautista, Corona, si Kwan. Nabay dili abogado to? Sa ako, Senate President? Franklin Drilon, Juan Ponce Enrile, unsa man din. So first time ni nga dili abogado? Murag mga abogado. Wa pa ko katanaw sa previous impeachment kay murag wala man ko kakitag na mga previous impeachment sa other constitutions, pero that's a very good point. I will get back to you on that. Ako nang Monday sunod. Ako nang research because kaning preferably, the term is preferably maayo unta ba? Unta, pero kung dili sad okay ra gihapon. Pero pwede ba nilang mausab ang rules sa impeachment karon nga wa pa magsugod ang trial? Karon nga buntag posible. Naaragod na nila kung the Senate is ang jurisprudence sa Amerika o sa Pilipinas lahi pag-abot sa impeachment Pag-abot sa impeachment ang US Federal Supreme Court mo atras. Mo atras. Pero kita kay Antono dito. Dili because of that philosophy that the Supreme Court interprets the law. Yes. Number 2, gidungagan pag yun na, unsa man, abuse of discretion amounting to no or lack of jurisdiction. Wala man na sa Amerika. So pasabutan na tanang butang ni abusong usa ka ahensya pwedeng sudlan sa Korte Suprema. Korte Suprema. Dinhi sa US dili muatras sila Why? Because kanang terminoha importante nang pulungan naa sa Supreme Court nga ilang gihatagan gyud pagyukbo kanang termino sa Batakang Balaod SOLE usa may pasabot sa SOLE Nagbinugtong. nag-inusara nagbinugtong pasabot ba nang nagbinugtong naa pa kay na nagkabit nimo wala when you say SOLE it is only the Senate, no other co-equal branch of government. Karon sa US mao po ni ilang pamaagi. Nay objection ng senador. Dinhi sa ato pwede man mo barog. Bati kayo na. Kay gano mahimo mang semi-legislative. This is a jury system of court hearings. So sa US husgado gyud. Husgado dili kay I object tapos mo tindog tapos mo sulti mo argue no. Dili. Sa US, na kay objection, si kaoka mo, suwat sa papel, ihatag sa presiding officer. Ang presiding officer, we have an objection here from Senator Judge Papabak, basahon, okay. Tubag ang prosecutor, public prosecutor. Dili private prosecutor sa sa prosecution, It has to be a congressman mo tubag, Okay. Pagkahuman, di gani pagkahuman, napay objection si kaoka, suwat na po, ihatag, basahon na po. Kung dili gani magkahiusa, mauna nang you either divide the house or the senator will ask, can we have executive session? Pag-auso na sad ang tanang tao, magdebate ta, magsabot ta kita mga senator judges. Pagkahuman, muna gitawag pause in the trial, to pause the impeachment trial. And then pagkahuman, ipatawag na po ng korte, balik ta, and then we vote, nagklaro na. Pero dili ta magdebate at tubangan sa mga tao kay bati kay natanawon. Pero dili. And then number 2, sa US dili allowed
ang public prosecutor nga mokuha og private prosecutor. Mo cross-examine, mo direct examination, mo tanaw sa ebidensya sa Amerika, di na pwede. That's why the word soul, pasabot na, congressman lang ang pwedeng mo barog din. Ha? As Pero sa lead. I don't know, Dili sa ato pwede man. pwede man, karon. Dili, kay tungod mo'y naandan. Pero kung atong sundon, ang saktong pamaagi, dili allowed ang private Prosecutor. Only public prosecutors. Now, on the side of the defense, allowed because ikaw may accused. You can get private prosecutors to defend you. Mas daghan ang assuming, sir, ha? Because the entire government structure is working Against nimo. against nimo. So you are allowed to get a private post. Di ba simple ra kay na kon sabton? You are allowed to get a. That's why parihatong kaso kang Bill Clinton, there was a private prosecutor that was asking questions Bitaw. directly against him. So inguna na ilang proseso, and then on the day of judgment or sentence, dinhi matay murag nay pagka-circus, nay pagka-privilege speech kay ngano I-explain. Senator Kaoka or Senator Eric Espina, unsa how do you vote? Tindog I-explain. dito, basahon, explain. I vote, mao ni siya. So taas kayo, 24, Ting- 23, dugaya. 21. 21. Sa Amerika, simple ra kayo. Senator Kaoka or Senator Eric Espina, how do you vote? Not guilty, Your Honor. Lingkod, human. Pagkahuman, so, mo pronounce na ang presiding officer, you are guilty or not guilty, you are been found guilty or not guilty. Paghuman na, pagawas nimo sa session hall, Senator Kaoka, why did you vote not guilty? Explain na Pwede ka. dito. Dito na ka, mag-presko na ka. Kasi ganito yan. Mubo ra ang proseso. Dili kay kada usa, Maglitaniya mo na niya. mahimong tele. Dili- Drama nga. Pag filibuster. Tanaw ta unsay isulti ani niya. Dili ingon ana. Now, sir, last question. We still have 2 minutes. Karong hapon mahitabo, pero ilan na nang gisulti, kaduha na sila magpamisa ang prosecution. Gahapon, last nilang pamisa. Mostly, ang ilang gisulti, we have more volunteer lawyers sa amo ang prosecute. Sir, muto ang mga tao nga volunteer lawyers, mga ngilngig mo na mga abogado, ha? Way bayan? Aw, Experience mo, sir, eh. de. Naiuban na siguro na konsiderasyon. Ikaduha, konsiderasyon dili kwarta lang ha, pamulitika. Kay basig na ay Nindot in the coming. anindot sa Election. pangayon, nooy na ay naglimi, na ay pending. Ah. Okay. Ang uban ana gusto magpasikat. Nga kaya pa nako, kaya pa ko. Ako ipakita sa katawhan nga this is historical. I want to be part of this history. Muna gusto ko as a private prosecutor makatindog Voluntary ko dito. O ako mo'y magpakauwaw aning kung kinsa may naglingkod din ha. Okay? Ang kadagana pag-isyo. Mo na rason na gusto sila mo participate pero dili muna niingon ang side sa defense kang ni VP Sara Duterte, sila attorney Powa. Oh, Michael. The prosecution should be only limited to the public prosecutors, ang mga congressman. Kay sole power, lower house. So it should not be a private prosecutor nga girintahan nimo. So, mauna, sa Lunes pohon, ako na po ipa-explain ka rin, Sir Eric, ang mahitabo. Sugod karong hapon, I don't know, until Friday. O 3 days na sila. Kuha na sila, murag 3 days lang. Monday, Tuesday, Wednesday, murag 3 days. O 3 days lang. Oo. Sa pagkakaroon, after SONA, mausap na po po ang scheduling. Pero murag mao na gibutang sa pre-trial order gyud. okay. Pre-trial order, mao na ginay. Mao na gina. Mao na pinaka lawas sa kaso. Pero what I'm worried about Kaoka is mo na kaning 16 is very crucial. Ako na ng kopya, Sir Because Eric. what's going to happen? Akong worry ha, nga ilag yung ipadayon ni without this being decided. And then the time will come nga it will be a ramp impeachment court who will decide this person is guilty or not guilty. And the problem there is mo file kag kaso sa Supreme Court, ang Supreme Court manghunaw mayon nga wala na desisyon na naman. Fait accompli or it's mooted already. So manghunaw ang Korte Suprema. Korte Suprema. Whoever will file a petition, whether pro-conviction, Or- anti-conviction, maingon nga, wa naman, humana naman ang trial. Kuha naman, is already not guilty. Ang usa, maingon, mo file po kaso. He is guilty, pero
sayop maning denominator kay wala ang desisyonan. So muna daghang mga abogado nag-ingon is asking, and the ordinary people is begging the Supreme Court to come out with a ruling regarding this denominator. Kapuya. Sige lang, kami, akong hangyo personal yun, during our break, commercial break, ang hangyo sa Rere, kung may mo, tabangan, taniya. Kita, apil mong mga nagtanaw og naminaw, aron mapasabot yun nga. Neutral man dugay na ning gitaguan ang iyang mga kanang kinaadman. Atong ipagawas pinaagi sa iyang experience din kay kalipay na to ning naay usa nga mo summarize ato kada semana unya kung ongoing na ang trial ni Vice President Sara. So salamat kay Sir Eric sa imong panahon. Thank you ka Oka. Unya hopefully why mga kakulian sa umabot mga trials kay matag Lunes ako yung imbitahon on air. Wala pa man galing ako isguti nga ning gawas na ning leak na ng Kuha na ni. kanang kabahin sa martial law. I see. Og So ngano- atangi Lunes mo. Og ngano gibanat-banatan si Secretary Gibo Chidoro. Kay naay tao din sa Malacañang dili malipay kung si Gibo Chidoro ang magdumala sa martial law. Kutob lang ko din na. Kuno ha, kuno. Salamat sa Eric ha. Makipunta kayo ni mo. So, mo to, ang ako, matag ka ng mga importante kayo nga mga issues. Labi na. Kay dili ni ordinaryong mentor sa media, kung dili ko siya kanana ang analysis niya mo ay atong ipadungog nga why og sa ato mga amigo walang kinikilingan ha, walang pinoprotektahan, serbisyong San Miguel lamang.